Usahay makamahay tas Ginoo nga sa atong pagbinuutan na ay daghang mukontra nato, na ay daghang mudaot nato, no? Nakasuway na mo ana. Awagin mo kasuway. Kasuway. Mo lagi. Kay guwa mo kasuway sa ato pa mga buangon mo. Kay kung musunod gitas Ginoo, kasuway kita nga magkagubot yung atong kinabuhi. Kay ang tanang sugo sa Ginoo mga igsuon naghatag yung kagubot. Taman, agree, disagree. Agree. Basta tanang sugo sa Ginoo makagubot yun. Example, ingon siya, itug-an yun ang kamatuoran. Sige, suway yung sulti ang tinuod, magkagubot yun. No? Ang bana, musulti sa asawa, sa tinuod yun, astang gubuta lagi. Mauna, ang atong buhaton, aron way gubot. Ano sa to? Aron way gubot, mamakak. Wa na ka magtuman sa kamatuoran nga ang sugos Ginoo tug-an gyud tinuod. Kamo mutugan ba gyud mo tinuod? Kamo mga asawang niya dinhi mutugan gyud mo tinuod sa inyong bana? Mutugan. Kanunay gyud. Kanunay. Oy, do na gyud panahon mo ingon ka ay na lang kay gubot na kaayo. Ana. Mga buangon mo. Mao na ang Ginoo sundon ginato gubot gyud. Kana ding sugos Ginoo nga ayaw mo unsa tong gingong San Pablo diri sa unang pagbasa, tungod sa inyong tawhanong kahuyang gigamit ko ang yanong mga pulong, kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa katuyuan nga balaan. Kana sugo man sa Ginoo pinaaging San Pablo. Niaron kon ikaw bana naa kay kabit nga imong biyaan, bantay ka. Gubton yung kas imong kabit. Mingon imong kabit, sige, biyai ko. Sway. Ang kuyog, ang pari mo ingnon, sige pa din, sway ko biya. Di ba, i-report yung tikas obispo. Gubuta lagi sa diocese. Kaning gawali ron, masakpan ninyo, basta gubuta yun. Hindi na lagi ko kay laway ni, kaulag ni, dili ni gugma, makapaimpirno ni, magbuwag na ta. Nyawingon sa tong kabit, di pa ko ready. I cannot live without you. Nabitay akong giblisingang balay ba? Blisingan akong balay. Di lang consulting diin. Ang babae, mga 25 years old, niya, pag blessing na ko, mabdos, nga nasad ang yang ginikanan o mga igsoon, ang ilang naong, kung tanawon, ang babae, gwapa lang yun ang babae, gwapa ba? Pero kung tanawon, hasta iyang igsoon, iyang mga igagaw, nga dito ba? Anang nabilong yun sa mga pobre nga pamilya, pero ang akong giblisingang balay, pastang dakua, to story, nga napagyoy ka ng Fortuner nga nagparking, abi na ko bag sila piniyalan, ingon ko nga, kinsay owner, ingon din tong inahan, siya Pader, imo day ni day, o Pader, nahay man imong bana, mabdos man siya, agas din iyang luha. Nganong muhilak man kag pangutanon kag hain imong bana? Komedya ko ba? Siya wa man ko'y bana Pader, kabit raman ko. Nganong nisugot man kag makabit ka? Siya buutan man sad ni siya Pader, uno man gay mikabuk iyang kabit. Ako mo'y kaunom. Nya kaming unom, pulos gid may gihimuag balay. Nya naa pagi sa house and lot plus car. Kay pertig yung datuas iyang kabit. Naku niya ang asawa sa nangabit ninyo. Yun siya nga,
Ako naman pader kanang nisabot raman. Nisabot ra kuno kay nangita man sagod sila laki pader nga anak niya pulos man ang iyang anak hasta iyang mga kabit pulos man babae nya kaning ako father kay laki man ni father mo nang gipalitan ko niya Fortuner. Ambot og kinsa iyang kabit ato. Nya akong giingnan nakudaghan bitaw na siya kabit buwag gioy total kaning balay imo naman kaningan kanang kuan ingon siya nga ingon man siya pader kun akong buhaton iya sa kong patyon apil pa ning akong mga igsuon so gi-blackmail in taon ang batanong babae di kun iya tong buwagan purting kubuta nya kamo og naa pa mo sa sitwasyon ato niya mobuwag o dili nya doon na rabay kapasidad kay drug lord man dunay kapasidad sa pagpatay nilang tanan drug lord man Ang Ginoo rin mo silot niya. zaman mobuwag dili Ginoo rin mo. kusga nya naa kay balay yuta nindot kayong balay nasa high-end nga subdivision nya napadyo kay Fortuner nya ang tanan niyang igsuon paeskwelahon hasta siya paeskwelahon naa pagid sila'y maid nga naka-assign sinweldoan gyapon pero mobuwag patyon tagyog ka sige hukmin ninyo Ginoo rin mo form na pader. lisod no adili lisod pero kung na, sala ba ng pagsuyop o dili? Sala. Sala ba ng pagpamaligyag drogas o dili? Sala ba ng pagpangurakot o dili? Nganong wa man ni masulbad sa atong nasod? Ingnon dayon. Sige, biya ron. Daghan na ba kang nahibawan? Tumbahon, tagyog ka. O, di ba? Nya mo biya pa ka. Sige na lang, oy. Sao na lang akong pamilya. Sao na lang. Mo na ato, mo na ingos Kristo mo sunod gani mo nako pangandam kalimti ginang inyong kaugalingon. Deny yourself. Kay kun imo ganing protektahan ang imong kaugalingon, tuwa jud ka magsunod siyawa. Hadlokon man ka. Hadlokon jud ka siyawa. Ang gamiton sa yawa kana mang yung kahadlok. Kaning ato mga politicians karon nga mga buangon nga magsigig pamalit ana mga botos. Ang mga sakop ana nila ila ginainon sige ron dabi ka nagsalig nako nya unsa man ngilad man ni siya sir oy ma'am ngilad man ni di man gini maayong mamalita di man nang sige padayon ana unsa man ana kuya ono nya ignoros pare sige ron piait ron diha di ba taktakon tagi ka din ni simbahan. Moingon na lang ang youth leader. Sige na lang, Father, oy. Simba ko, simba ko. Kuya, oy, blackmailon ta sa kalibutan. Unsay sunod sugo ni Kristo para dili ta mabilanggo sa kahadlok sa kalibutan. Kinahanglang anda mong magpakamatay para kanako. Og mauna ang gibuhat sa mga martyrs, mo na gibuhat sa mga apostoles. Nakaron, og mutug-an kas tinuod. Nya ingnon ka sa kadtong tawo nga naigo, nasakitan sa imong pagtug-as tinuod. Patyon tagyod ka. Malinawon ba ka o dili? Kung tinuod jud kang nitug-an sa kamatuoran kay nahigugma kas Ginoo, sila ra gyud magkagubot. Ikaw malinawon nga mamatay. Wala. Ikaw ba na? Nga nakay kabit. Nga ingnon nimo imong kabit. Buwagan ato na ning hunongon ang atong pagkinabitay. Kay sala gini. Nga mo ingon dahil itong imong kabit. Sige ron. Buwagi ko. Maghikog yun ko. Siya ragi maghikog. Ikaw malinawon nga mulubong niya. Imong ilubong. Palitan ni mo glungon, ako'y mo misa, dako-dakoon ni mong stipend,
Kay ari masa ka mangumpisal nako, Padre, kining namatay ako ning kabit. Nya nisunod ko sa Ginoo, Padre, namatay siya, agas imong luha, pero malinaw na akong kasing-kasing, Padre, palihog misahe. Ako ding ingnon, imong pinitensya kay nakapangabit ka sa ato pa daghan-daghan kag kwarta. Dako-dako ang stipend. Dako kay kong stipend, luwas pa siya. No. Malinawon pang pare. Sunindota. Nya malinawon sa to siya. Kaya ako man siyang ingnon, ang iyang kalag, iyan ang tulubagon. Pero sa imong pagbuwag niya, gikuhaan na nimog dako kaing porsyon ang iyang sala. Nakatabang ka nga ang iyang kalag maluwas. Pinaagi sa imong pagbuwag niya. Murabag imo siyang gikuhaan og dako kayong bugat kaing sala nga makapadala niya ngadto sa impierno. Mao na paglipay. Ana. So niya pa doon, naghikog mo na. Sagdi lang, kay pag inom niyag medisina, nagbasol sa tingali ni siya pag humanyag inom. Basin pa di ay, malangit ni siya. Pero pamasin lang na. Pero ayan lang na, pasagdain na siya. Importante ang stipend. Adili ay, ang importante nga ikaw nagpuyo ng malinawon dihas Ginoo. Dili jud katulisokon sa imong tanlag. God will heal you. Unya guilty ko padir kay ako'y hinungdan nga nung naghikog siya. Oy, ay paginana. Ang Ginoo mo'y muhatag nimog kalinaw. In short, dinhis kalibutan sa panagbangi sa yawa ug sa Ginoo, ang magsunod sa Ginoo malinawon, ang magsunod sa yawa gubot ang kinabuhi. Nya kay gubot man kinabuhi, ipatakod nila sa mga taong nagsunod sa Ginoo aron kunuhay magubot. Pero sa tinud-anay, bisag unsa og gubot ang imong kinabuhi, basta nagsunod ka sa Ginoo, pirmi jud kang malinawon, malipayon og balaan. Nya, musunod mo sa Ginoo. Musunod. Husgan. Musunod. Kamo diya tingog sa sunod mo. Anang lita ningon ang Ginoo, bungkaga na ng imong koral aron makaagi ang imong silingan. Magkagubot man gid mo ana kay nigbungkag nimo mo react man tong imong mga kaubas balay. Usa yabag ka kana silang mo imong atimanon. Wa man gid na mo atiman nato. Sige man gid nang panglibak nato. Nya mo na imong tagaag pabor. Yabag ka diha. Di ko masugot ana. Na ako'y katungod aning yuta. Karon ikaw kamo ginikanan mo ay lang day dong ay na mo react. Kuhaan tanig 2 meters para makasod lang sakyanan aron di na magparking dito sa karsada kay ang karsada na block in town tungod anang ilang mga sakyanan aron makalahos na dito kuhaan tanig 2 meters ang atong koral aron kasod ng ilang sakyanan. Saan malinawon ka nga sigihan kag libak sa imong mga anak? Ha? Malinaw. Uy, malinawon kay ka. Kay magsigi jud kag ingon, natuman gyud Lord ang imong giingon nga ang anak mukontra nas amahan. Di ba di ibutang man dire? Ang inyo unyang kontra mao ang inyo mga anak. Ug kun ang anak sad musunod sad pa, ma, ako na may breadwinner dinhi. Dugay naman jud kong gahon-ahon na luoy kay kon itong silingan. Ako ning iatras ang koral ha. Ato ning kuaan dinhi aron maagian moingon tong ginikanan, ha, ako'y naghago ng paniwaya ka. Pero gagas ang sanglaway, ako'y naghago ng paniwaya ka. Nya imo na nang ingnon ana, di ko mosugot. Sagdi lang ma, ako na lang gid ani, ana kay ako naman sa iga daddy ni sa atong pamilya. Ana, musa kisiga solsol nimo, kanang pare buang-buang diha, kanang pare. Maana na sila. Sige gyud, go baag yung koral. Ana, dawa di ba ikaw patay na? Nga ikamatay ana, ikay basulon sa tanan nimong mga kaliwat nga tungod sa imong paguba sa koral aron ang imong silingan makaagi, namatay ang imong mama giatake. Ikay basulon, pero tungod kay naa man ka sa Ginoo ang imong kasing-kasing, bisag tanan pa mo kontra nimo, malinawon ka. Matud pa sa atong salmo, bulahan sa to. Bulaan silang ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Bulahan sila. Amo ba to? Di sayop. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Oh. Bulahan sila
kansang kinabuhi nagsunod sa Ginoo, wa maminaw sa tambag sa dautan. No? Artistingin na ninyo, di ba purting gubuta yun? Pero ang tanang nagsunod sa Ginoo, gigubot ang ilang kinabuhi, pero malinawon ang ilang kasing-kasing. Ug mao nay pinaka-importante nga masinati nato ang kalinaw nga iya sa Ginoo, divine peace, heavenly peace nga dili ikahatag sa kalibutan. Muna nga si Kristo ningon, dawatan ninyo ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Muna na experience ni St. Francis, na experience ni San Lorenzo Ruiz, na experience nilang Pedro Calungsod, na experience sa tanang mga santos, labi nas mga martyrs. Taliwala sa pagtorture o paglutos nila o pagpatay nila, naa ang kalinaw sa ilang kasing-kasing. Di na kabayrag sapi, daghan kaayong mga tao makasasala nga porting daghanag kwarta ang naong porting kusmura, bisag gamay na lang kalinaw, wa gyud. Singhag diri, singhag dito, ano? Tanawa na mga taong gasunod sa Ginoo, gubot kunuhay ang ilang palibot, pero malinawon ang ilang kasing-kasing. Naamo anang kalinawa? Naamo? Okay, unsa may timailhan nga naa ka ng kalinawa, din adjud ka maratol. Ang taong malinawon di gyud maratol. Tanawa karon og maglinog, ilhani kinsay malinawon. Kanang mudagan og musyagit, nagsunod na siyawa. Kanang maghuwat kanus-a malusnuan, kana maunay gasunod sa Ginoo. Ambot og napabakay pari nga mobarog diri og mahitabo gyud. Nanindot ka na nana ba? Mao na mga testing, tanawa rog na mo spark diha, nya murag masunog. Anaw na tugwa bay mudagan. Kanang mutan-aw las kayo, ala ni dako nang kayo. Ana, kana nagsunod na sa Ginoo. Pero kana gyud ko, sunog, sunog. Ana, nagsunod na sa demonyo. Manindog ta katong naay kalinaw.